Wake up, everyone! Panahon na karon nga mabalik sa Ginoo. Kay dili na normal ang pangitabo karon sa kalibutan. Panahon na karon nga mabalik na ta sa Ginoo. Aduna na po'y bago nga COVID nga gibalita sa tibuok kalibutan. Walay pagkahuman nga mga viruses. Panahon na karon nga mabalik na ta sa tiilan sa Ginoo. Tuod kay nakasalang tanan og nailayo sa himaya sa Dios. Balik na sa Ginoo. Diya sa mga doktrina nga mali ang mga tinuohan. Karon ang panahon sa kaluwasan. Kay grabe na kayo, kay stricto ang kalibutan, grabe na kayo mga pangitabo. Sa lain na sa gubot na kayo. Di sa kalibutan, grabe na kayo mga pangitabo. Aduna na po'y mga COVID, nga mga variant karon nga bag-o, nga mas isog pa daw sa COVID. Kung wala mo nakabalita na makita ninyo na sa internet karon. Kinala na ta mabalik sa tilan sa Diyos. Shopping. Tungod kay stricto na kayo, nagkaanam na ta o kaipit. Grabe na kayo ang mga mando sa kalibutan. Grabe na mga nanggawas ng mga virus karon. O kaduna na po'y bago nga virus nga ningabot. Panahon na karon nga mabawdaon ta sa Ginoo, magpaubos o mabalik mga ikpasaylo niya. Maginoso sa atong mga sala. Mabalik sa kaniya. Biyan ang mga sala. Tungod kay walay makasasala nga makasulod sa gingarihan sa Diyos. Magbasa na tag-Biblia. Ayaw lang puro tambay. Basa, ilha ang Ginoo. Ila ang Ginoo. Pangita ang ginosamtang na apay mo ba pang makitaan. Samtang buhi pang ta kinahanglan mo balik na ka sa Ginoo. O magpuyo ka din sa kalibutan nga balaan. Balik na sa Ginoo karon. Dili na ron panahon sa lingaw-lingaw. Kay niya na ta sa kinatumyang adlaw. Ang mga tinay
ni Jesus nang itabuna. Mabalik na to sa iya, dili na ron panahon sa imong mga sariling kalipay. Dili na ron panahon sa imong sariling kalipay. Panahon na karon nga mabalik na to silang sa Ginoo. Tulog sa pagmata na kamo. Dili na normal ang atong kalibutan. Gubaonon na ni sa Ginoo. Balik na to silang sa Ginoo. Basa nag-Bible kung ikaw nga tao. Naigura na kaila sa Ginoo. Pero walay basa-basa ang Bible. Itawag ka sa Ginoo. Bakakon. O walay. Wala sa imo ang kamatuoran. Wake up! Kinalan mo balik na to sa tiilan sa Ginoo. Mga ikagpasaylos sa Ginoo, magpuyo ka rin sa kalibutan nga balaan. Wala dili na rin panahon sa imong sariling kalipay. Kaya grabe na kayo ang mga grabe na kayo mga kabalakman karon. Hi! Balik na to sa Ginoo! Dili na rin panahon sa lingaw-lingaw! Dili na rin panahon sa shopping-shopping! Panahon na rin na magpaubos ka sa Ginoo! Huwag mangayog ka sa ilo! Grabe na kayong kalibutan ka rin! Ado na pa'y mga bagong mga virus ng gawas. Dapat ka rin magpanguro ka na sa adlo kaya tatamunog si Jesus. Aran pagdiyas sa mga bayog sa mga patay. Anda na kay mong espiritu na ikaw makatubang ka sa Ginoo. Ang imong pangalan masulat sa libro sa kinabuhi. Ayaw puro kalipay ang imong atubagong ris kalibutan. Ang imong buhaton ka rin Ginoo sa Isaiah 44
There is no other God beside me. There is no other God beside me. Unay gingon sa Ginoo. Kung ato na kay mga santo sa inyo ha, gisalikway ni mo ang matuhod nga Dios. Gisupak ni mo ang unaw kang ikaduhang sugos sa Ginoo. O gangimong sala, dako kaayo. Gitawag og abomination unto the Lord. Repent. Kinasali ang imo mga sala. Tungod kay walay makasasala. Walay makasasala nga makasulot sa gingarihan sa Dios. Kung maingon ka na kailaka sa Ginoo, makasimba ka niya, makapray ka kaniya, pero ang imong binuhatan, iagyapon sa yawa. Itawag ka sa Ginoo, makakon ka, o wala ka nimo ang kamaturan. Tungod yan, tinod na kailas sa Ginoo, makabasa siyang tulong nga ba ang Biblia, iyang gituman ang mga sugo sa Ginoo, o nagtuyo siya diri sa kalibutan nga balaan, tungod yan nakasulat sa Biblia, without holiness, no one shall see the Lord. Walay makasulat sa gingarihan sa Diyos kung dili ka magtuyo diri sa kalibutan nga balaan. Dili ka makasulat, di ka makakita sa dagway sa Diyos. Kung diri sa kalibutan, dili huli ang imong mga binungatan. Ang imong mga nilipukan, dili huli. Taning kamuti ang pagsunod sa kasuguhan sa Ginoo. Kay kung diri sa kalibutan, muingon ka lang ang nakailaka sa Ginoo. Pero ang imong binuhatan iya sa yawa. Gitawag ka sa Ginoo nga bakakon ka ug wala ka nimo ang kamatuoran. Hinusuli ang imong mga sala karon. May simba ang Ginoo sa langit. Ayaw gatubang sa mga Ginoo nga nimo og tao. Kay dili ka na sila mga Ginoo. Busa repent sa imong mga sala. John chapter 1 verse 18 nagingon, wala pagay tao nakakita sa Dios. Busayog ni inling lang ang imong kaugalingon, ug moingon ka nga mao ka na sila. Mao ka na ibagway sa Ginoo. Ug imo pa dyan gihimong balaan. Kinusuling imo mga sala. Tumunay gikazilagan ug maayo sa Ginoo. Sukad pa sa panahon sa mga Israelita. Busa repent sa imong mga sala. Nagingon ng Ginoo sa the book of John na ang gusto niya nga magdabayig kaniya, magdayig sa espiritu at kamaturan. Ang gusto sa Ginoo nga magdayig siya, magdayig ta kaniya sa espiritu at kamaturan. Dili sa mga Ginoo nga inimo gamot sa tao. I-repent ang imo mga sala. Balik sa tilan sa Ginoo. Ang tigituhuan ni mo na may dalan paingon sa langit, may dalan paingon sa impyerno. Busa repent sa imong mga sala. Hinusuli ang imong mga sala kay di na rang panahon sa lingaw-lingaw. Karon nabisi ka tambay, lisi ka na o pagbasa ng Biblia. Kung karon nabisi ka sa imong barkada, ginom-inom, ilisi na pagbasa ng Biblia. Kung unsa imong gikabisihan, wala ang Ginoo sa center, ilisi pagbasa ng Biblia. Importante magbasa ang tao Biblia. O tumanon ang mga nakasulat. Tungod kay kanang inyong lawas, kutob ra nas kalibutan. Pero kanang inyong espiritu mo, na mapuyog impyerno o langit. Monay mapuyo o impyerno. Kung usaka kaminyo, ayaw na pangabit. Adultery ang imong sala. Kung usaka kaulitaw, nag-sex outside marriage ka, ang imong sala, fornication. Ayaw na sige ginom, sigarilyo, kadili na huli. Kaya nagingon ang Biblia, ang Ginoo sa Biblia nagingon. Be holy in all you do. Be holy in all you do. Dili huli ang manigarilyo. Dili huli ang mga bib, dili huli ang lasto. Kisa ilig og lasto diri. Tanang iya sa yawa, mga sugal, mga kabit, uyab-uyab. Dili na siya huli. Mamalikas, manglibak.
dili na siya huli. Kung gusto ka mo puyo, gingarihan sa Diyos. Kung gusto ka makaila, Ginoo. Kung gusto ka mo puyo sa langit, ayaw na nabuhata tanan. O kayo na paglulot sa mga santos. Tungkol kayo mo na gibawal dyan ang mayo sa Ginoo. I-center sa imong kinabuhi ang Ginoo. Basa o Biblia. Pero kung dili ni mo nabuhaton, dili ka kasulod sa langit. You must be born again to enter the kingdom of God. Okay? Buhata Diyos. Basa o Biblia. Wala na yung mga kinaiya nga dili iya sa Ginoo. Balik sa Diyos. Kay ipit na kahit na karong panahon na grabe na kayo. Nanapoy bago nga virus. Virus nga gibalita karon sa whole world. Gitawag o B.1.1.1.129. Grabe. Mauna. Sagdi lang. Okay na na. Rupen. Ay. Gana. Pusa akong tambag sa inyo ha. Pagbasa mo the Bible. Undangin na ang sige ninyo lubluhot sa mga santos. Kay Mojo na gibawal sa Ginoo. Undangin na na siya. Kay mo na gibawal. Gitawa kay na og Diyos-Diyosan. Batok sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Repent sa inyo mga sala. Kay sara nga tong Ginoo na sa langit. Nagingon ang Ginoo ang iyang trono na sa langit. Ang iyang tumbanan ng kalibutan. O kita ang templo sa Ginoo. Kung dawato ni mo si Jesus nga Ginoo, maluluwas sa imong kinabuhi. Mupuyo siya sa imong kasing-kasing. Mupuyo siya sa imong kasing-kasing. Kay ikaw ang templo, kita ang templo sa Ginoo. Ngayon si Jesus kang Peter, Peter upon this rock I will build my church. Kita ang gipasabot, kita ang gitukod sa Ginoo nga templo. Wala na nagpuyos ang Ginoo sa templo nga inimo og tao. Panahon na karon nga maginulso sa mga sala ug mobalik sa Ginoo. Dili na ron panahon sa lingaw-lingaw. Dili na ron panahon sa shopping-shopping. Dili na ron panahon sa sugal-sugal. Mga lasto, bingo, sa badura, mga luto. Dili na ron panahon. Huwag mo kabantay sa kalibutan karon na napoy gibalita nga new COVID virus. Gitawag og B1.1.1.129 whole world gibalita. Lockdown na po. Grabe na kayong kalibutan karon, wala'y hunong ang COVID. Tungod ka na kay nakaprofesiya na sa Biblia. Nakaprofesiya sa Biblia tanan. Busa karon, dili na ron panahon. Dili na ron panahon sa lingaw-lingaw. Panahon na ron nga mobalik ta sa Ginoo. Panahon na karon nga mobalik ta sa Ginoo. Kanang imong lawas, kanang imong unog, kutob lang na diri sa kalibutan. Pero kanang imong espiritu kalag, mo kanay mabalik sa tiilan sa Ginoo. Pero i-judge ka niya according sa imong binuhatan. Kanang imong binuhatan. Kung diri sa kalibutan. Kung diri sa kalibutan. Nagpadayong ka sa pagpakasala. Igo lang ka na kayo ng Ginoo pero wala ni mo tumanang iya mga sugo. Kanang imong kalagog espiritu dito na ibutang sa impyerno. Pero kung diri sa kalibutan nga buhi ka pa, nagatuman ka sa sugo sa Ginoo, ug nagpuyo ka nga balaan, nagpakatao ka pag-usap, ang imong kalagog espiritu papuyon sa langit. Busa repent. Be holy. Kamutong. Basa na mong Bible. Basa na po tayo. Sunda mga sugo sa Ginoo. Magbasa na tag Biblia. Kita tanan walay pili. Ang Ginoo walay pili. Kita tanan magbasa ang Biblia. Kaya mo ka na ang pulong sa Ginoo.
Mga pulong na siya sa Ginoo, tibag, basag Bible. Samtang nagtinda ka, pagukabog Biblia. So, importante ang Biblia, nakasulat na sa Biblia. Sabihan doon nato at law gabi, Josue chapter 1 verse 8. Basag Bible, mga sir. Pagbisbit mong Bible, kay karong panahon na, dili na rong panahon, na mabisi ka sa imong trabaho, mabisi ka sa imong tinda, kundili unaw na to ang Ginoo. Matthew 6:33, seek him first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Panahon na rin ng mga lagat pa sa Ginoo. Dili na rin panahon sa tambay-tambay. Panahon na rin mga lagat sa Ginoo magbasag Biblia. Pakaunan yung Espiritu sa pulong sa Ginoo. Kung buntag, hantag, gabi, sige lang kagtambay. Wala kay pagkatiman sa imong kalag. Wala kay pagbasag Biblia. Delikado ka sa impyerno, ana. At imanahin mong kalaki, apit na manahog si Jesus. Basag Bible. Panahon mo karon na mabalik na to sa Ginoo. Di na rin panahon sa kabisi sa trabaho. Di na rin panahon na mabisi ka sa imong kinabuhi. Magalagad na to sa Ginoo karon. Alagaran na to ang Ginoo sa langit. Dili na pa maglodlod at ubangan sa mga santos. Kaya mo ka naging kasilagan o maayos sa Ginoo. Kaya ang unang sugod sa Ginoo naging on. Ayaw pagsimba o laing Diyos. Gawas ka na ako. Naging on pagyod ang Ginoo sa ikaduang sugo. Ayaw pagkulit o mga larawan sa bisan unsa. Nga na ibabaw sa langit o dini sa yuta o ilalong sa yuta. O kayo iluhod ang imong kagalingon kanila. Kaya ko ang imong Diyos, siluso. Silutan ko ka bang nagsalikoy ka na ko ang sa ikapat nga kaliwatan. Kung ikaw ang atao nga nakadungo karon kung nagaluhod ka o nagabalaan ka ng mga santos, dili na siya Ginoo. Isupak ni mo ang una o ikaduang sugo sa Ginoo. Tungod yung atong Ginoo sa ka-Espiritu. Nangita ang Ginoo, magdahi kaniya sa Espiritu ka matuuran. Wala siya nagsugo nga maghimo ka og simbolo niya aron imong ludhan. Wala nagsugo ang Ginoo og mga santos. Wala nagsugo ang Ginoo nga maghimo kag santos aron imong ludhan. Wala nagsugo ang Ginoo nga dito ka moatubang kanila og mohangya sila prayer nga dunggon ka sa Ginoo, dili na mao. Nakasulat sa Biblia nga bawal maghimo og mga kinulit nga sama sa dagway sa lalaki og babae. Di ka pwede muluhot kanila. So nagsalikoy ka sa matuod nga Diyos. John 4:24, God is a spirit. And they that worship must worship in spirit and in truth. John chapter 1 verse 18, wala pagay tao nakakita sa Diyos. Mga santos nga gibutang sa altar sa negosyohan. Mga santos nga gibutang sa altar sa balay. Dili tinuod nga Ginoo. Naunay gikasilagan og maayo sa Ginoo. Repent. Ang imong sala abomination unto the Lord. Og ang imong kaliwatan og ikaw gitunglo sa Ginoo hangtod sa ikaapat nga kaliwatan. Aron dili ka makagawas ka sa tunglo sa Ginoo. Diyan ang doktrinaha. Og istadihi ang Biblia dyan sa Josue chapter 1 verse 8. Pagbulay-bulayin mo ang aklat ng kautosan. Basahin mo yun araw at gabi upang masunod mo ang mga nakasulat doon. Hinusulihan niyo mga silangin niyo sila abomination unto the Lord. Mga santos nga na sa ibabaw sa altar sa inyong negosyohan. Dili tinuod nga Ginoo. Gisalikway ninyo ang tinuod nga Ginoo
o gitonglo ka sa Ginoo hangtod sa ikapat nga kaliwatan. Brad, basa Biblia. Balik sa Diyos. Okay? Brad, kay! Ang tao! Nakasulat sa Hebreo 9:27. Ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara. O tapos niya na, mao ang hukom. Wala nakasulat sa Biblia nga kung ang tao mamatay pangadian aron mapunta sa langit. Ang tao mamatay ang human sa kamatayon o sa ka-judgment ang nagpaabot. Pusarapan, balik na to sa Ginoo. Ang atong Ginoo sa ka-espiritu. Isa ra ang atong Ginoo. Kung wala kay relasyon sa Ginoo, kung mamatay ka, may impyerno jud ka. Wala nang itang Ginoo reliyon kundi relasyon. Relasyon ang gipangita sa Ginoo. Kung ikaw mamatay, wala kay relationship sa Ginoo, dili jud ka malangit. You must be born again to enter the kingdom of God. Nakasulat sa John 3:3, naging on si Jesus sa pagkatinuod. Wala'y makakita sa gingharian sa Diyos o langit kung dili ka magpakatao pag-usap. Naging on na po si Jesus sa John 3:5, sa pagkatinuod. Wala'y makasulat sa gingharian sa Diyos o langit kung dili ka magpakatao sa tubig o sa Espiritu. Ningo na po si Jesus sa John 3:7. Ayaw ikay bulong nga ako nagingon kaninyo nga kinanlan ka magpakatao pag-usap. You must be born again to enter the kingdom of God. Si Nicodemo nagsunod-sunod to kang Jesus. Usato siya ka-relihiyoso. Pero na born again tungod kay mituon ni Jesus. You cannot enter the kingdom of God if you are not born again. Wala ko nagingon o relihiyon. Born again means nga gibiyana nimo tanan. Kung dati kusog ka manigarilyo, karon di nakaganahan manigarilyo, kaya ngayon ganahan Ginoo. Sige lang kagbasa og Biblia. Nag-share ka sa uban nga mga silingan, mga kaliwatan. Mao na ang born again nga tao. Di naka, kung dati kusog ka mga bit, karon di nakaganahan mga bit. Kung dati kusog ka mang libak, di nakaganahan mang libak karon. Kung dati kusog ka mupatad og lasto, kusog ka mupatad og luto, karon di nakaganahan. Kaya ang imong focus, ang imong center, Ginoo na, mao na born again. You must be born again to enter the kingdom of God. Repent sa imong mga sala. Panahon na karon nga mabalik sa Ginoo. Mubasa sa iyang pulong kay nagingon ng Ginoo. Nagingon ng Ginoo. Ang tinuod nga nakailap sa Ginoo, nagatuman sa mga sugod sa Ginoo. Ayaw na mo pagbawdaon og mga santos kay dili na siya Ginoo. Mga hinimo sa kamot sa tao, dili tinuod nga Ginoo. Busay na suli ang inyong mga sala. Wake up! Panahon na karon mga lagad sa Ginoo. Basahin niyang pulong ang mga Biblia. Grabe na kayo karon, kinanapoy bagong virus nga nigawas. Nanapod bago lang, nag-lockdown na po sila yung nasod. Gubot kayo. Tungod kinaka-propesiya ni tanan sa Biblia. Mga viruses. Basag Bible. Ang katong malangit, katulang nagatuman sa sugod sa Ginoo, nagingon ang Matthew 7:21. Not everyone who calls me Lord, Lord, will enter the kingdom of God. Only those who do the will of my Father, which is in heaven. Ang makatulad lang sa gingarian sa Diyos sa langit, katulang mga tao nagatuman sa sugod sa Ginoo, nagabasag pulong sa Ginoo, nagpuyo this kalibutan nga balaan. Without holiness, no one shall see the Lord. Biyayin nimo mga sala. Ang imo mga kalibakira, biyayin na. Pagkatsismosi, biyayin na. Kaya naging unang Ginoo. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. And love your neighbor as you love yourself. Kung
unsaan man imo pagigugma sa Ginoo kung aduna kay gilibat nga tao? Unsaan man imo pagigugma sa Ginoo nga aduna man kay gidumtan nga tao? Repent, you must reborn again to enter the kingdom of God. Panahon na karon nga mabalik ta sa Ginoo. Kay dili na ron panahon sa lingaw-lingaw. Dili na ron panahon sa lingaw-lingaw. Pagmata na mo ang kamong mga natulog karon. Wake up! Uy, happy library tickets? Nothing with this now. Kilip-kilip, masakang tigil. People of Sasa, Sasa or Panakan. Kinala na ta mabalik karon sa Ginoo, di na ron panahon sa mga lingaw-lingaw. Magbasa ta siyang pulong. Nakasulat sa Revelation 1 verse 3. Mula nang mabasa sa mga propesya ni ining libruha. Ug mula nang nagasunod nini kay hadol ng panahon nga mahitabo kining tanan. Dili na ron panahon sa imong sarili nga kalipay. Nagingon ang Ginoo, love the Lord your love the igugma ng Ginoo, unahon ang Ginoo. Matthew 6:33, seek him first the kingdom of God and his righteousness. And all these things shall be added unto you. Una ang Ginoo. Panandog sama kang Matthew. So ba mga apostol nga giuna o galagad ang Ginoo? Ayaw alagari ang kalibutan kaya nagingon ang Ginoo. Don't you know that friendship with the world is a hatred toward God? Anyone who is a friend of the world is an enemy of God. Kinsa ka tong naigugmas kalibutan, kaaway sa Ginoo. Repent sa imong mga sala. Ang makasulod lang sa gingarian sa Diyos sa langit, katulad mga tao nga nagatuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Huwag nagpuyod rin sa kalibutan nga balaan. Kaya nagingon ang Biblia, without holiness, no one shall see the Lord. Isa kung sa panimo ka dato, kung wala kay relasyon sa Ginoo, dili ka makasulod sa langit. Ayaw, saligi ang imong sarili nga bandi rin sa kalibutan. Boy, saligi ang Ginoo sa langit. Kasi ang tagiya sa tanan. Bisagon sa panimo kadato dris kalibutan. Mga hanaw ra nang tanan. Bisagon sa panimo kadako sa imong trabaho sa sweldo nimo. Mga hanaw ra nang tanan. Mo'y atong unahon ang Ginoo kay siya ang tag-iya sa tanan. Simba ang Ginoo sa espiritu ug kamatuoran. Ayaw sige luhod sa mga gikasilagan sa Ginoo nga ginatawag og mga santos. Muna'y gikasilagan og maayo sa Ginoo. Study Bible. Importante nga magbasa ka Biblia. Ang pagkaon sa imong lawas kanang imong gipamahaw, gipaniuto, gipanihapon o gipamainit. Ang gibuhi ana kanang imong unod, kanang imong flesh. Pero ang gibuhi sa imong talag og espiritu mo ang tulong sa Ginoo. Mao ka ng Biblia. Nagingon ang Josue chapter 1 verse 8. Pagbulay-bulayin mo ang aklat ng kautosan. Basahin mo yun araw at gabi upang masunod mo ang mga nakasulat doon. Nagingon na po ng Hus, Revelation 1 chapter 3. Bulaan ang mubasa sa mga propesya nining libruha. Ug mutuma nini kay adol ng panahon nga mahitabo kining tanan. Basa tag Biblia. Dili na ron panahon nga mabisi ka sa imong trabaho ni gulis sa imong balay, basa tag Biblia. Magalakad na to sa Ginoo. Ayaw na mo sigluhod sa mga santos. Kay dili na siya Ginoo. Ang Ginoo na to sa ka espiritu. Ug wala pa itaong nakakita sa tagway sa Diyos.
Ginoo. Dili to Bible. Kung dili pagbawal ang Bible sa imo ang posting, pagbitbit og Bible samtang nagbantay ka. Kay panahon na karon nga mualagad to sa Ginoo. Dili na ron panahon sa lingaw-lingaw. Ipawa ka mo sa Ginoo aron na ginuso sa inyong mga sala.